higala, kumusta? Malipayon kami nga magauban kaninyo ni ining atong usa na usab ka panahon nga diin magtuon kita sa atong Sabbath School quarterly lesson dinhi sa atong takna sa pagtuon. Ang ato nga Sabbath School quarterly karon magasugod ug usa na usab ka bag-o nga quarter alang kanato. Ang uluhan sa tibuok quarter nga atong pagatun-an mga higala mao kaning the role of the church in the community. Nindot mga higala, unsa man di ay ang mga buluhaton sa ato nga mga iglesia diha sa komunidad. Og sa lesson number 1, ang ato nga pagahisgutan karon mao ang the restoration of all things. Kaning pagpakig uli sa tanang mga butang. Sa dili pa kita magpadayon mga higala, maghimo kita og pinasahi nga pagampo sa pagsugod uban kang Ma'am Pinky. O Diyos na mga balaan, tag-iya sa among mga kinabuhi, kami duol kanimo uban sa paghangyo nga imong dawaton among mga pagampo aron imo kami hatagan sa kaalam sa pagsabot sa espirituhanong mga butang pinaagi sa pagtuon sa imong pulong. Panalangini o Dios ang tanan namong mga higala ug mga kaigsuonan nga dagahimo sa regular nga pagpamati o pagtan-aw nining takna sa pagtuon. Daghang salamat o Dios sa imong saad nga diin ang tulo kon sobra nga mga hisgot sa imong ngalan, ikaw anaa sa ilang taliwala. Kay kining tanan among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Mga higala, padayon kita sa atong pagdiscuss alang ni ining atong lesson number 1, restoration of all things. Uban kanato si Ma'am Pinky ug si Pastor Sigundino Asoy. Ang atong unang nga hisgutan mga higala, makita sa ato nga leksyon karon kaning the image of God. Apan sa dili pa atong basahon mga higala ang ato ang memory text, Genesis chapter 1 verse 27. So God created mankind in His own image. In the image of God He created them, male and female He created them. Busa ang Dios nagahimo sa katawhan sumala sa iyang kaugalingong hulagway, sa iyang hulagway, sa hulagway sa Dios gihimo niya sila, lalaki o babae, sila gihimo kaniya. Mao kini mga higala ang ato ang memory text sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 27. Karon dinhi magsugod ang atong discussion. Unsa may buti pasabote aning image of God? Kung moingon tag gihimo ta sa Ginoo mga higala diha sa hulagway sa Ginoo. Ako, si Pastor Asoy, si Ma'am Pinky, kamo, manamin ta mga higala. Kita ba mao ang image of God? Mao ba ni buti pasabot sa balaan nga kasulatan? Unsa may buti pasabot ani Pastor Asoy o Ma'am Pinky? Dili matud pa sa usa ka magsusulat nga si Ellen G. White nagaingon siya sa Education page 15. The nature of God's image is holistic. When Adam came from the Creator's hand, he bore in his physical, mental, and spiritual nature a likeness to his Maker. Holistic meaning dunay daghang mga aspeto niini nga dili lang kay sa panagway kun dili sa iyang karakteristik. Okay, so maghisgot tag holistic Pastor Asoy, dili lang dahil siya nagalangkob sa physical. Ang atong lesson tataw og klaro kayo nga nagpahinumdum ka nato mga higala nga kung maghisgot ka og image of God, nag-ingon diri sa atong lesson, it includes the inward and the outward appearance of a person. So ang Ginoo iyang giingon nga kanong kinahanglan kita mo kopya sa iyahang panagway. Tungod kay pag-ingon niya kopya, naghisgot na siya nga apil kopyahon dili lang ang iyang physical kundi ang iya mismong kinaiya. That is the inward. So kay holistic man, apil na tanan, physical, mental, social, and spiritual. So mao na ang pasabot sa Ginoo nga sama sa iyang dagway sa ato pa kinatibuk-an sa iyang pagkatao. Speaking of perfect condition. So salamat kayo sa inyong paghatag di ana nga kahulugan na Ma'am Pinky o Pastor Asoy may tungod sa likeness o sa image sa Ginoo. Kitang tanan
dili pud kitang tanan di ay kun dili kitang mga minyo dahil may mga anak dili man tingali perfectly representing sa image o sa likeness nato, pero in many ways pagtan-aw ta sa tong mga anak makaingon ta nga nakaliwat gid pareha gid kay nato, Ma'am Pinky. No, ingon ana siguro ang konsepto nga buot ipasabot sa atong Biblia mga higala mahitungod sa kanang likeness o sa image nga gihisgutan sa ato ang leksyon karon. Ug kani nausab mga higala sa diha nga nahulog ang tao. Makita man na nimo ang istorya, ang sugilanon sa pagkahulog diha sa Genesis Kapitulo 3, mga higala, ug unsa may resulta niini. As far as the image of God is concerned, unsa may nahitabo ani og sa kalibutan sa diha nga ang tao nahulog sa pagpakasala. Well, originally, giingon din nga sa diha nga gihimo gyud sa Ginoo ang tao. Kuan walay labot ang sala. Diha kaniya ang pagkabalaan, ang pagkasanag sa naong, kay makita man nato nga gani wala sila kailang unsay pulong sala. So balaan sila silang panghunahuna. Ang Ginoo ra gyud ang ilang gihunahuna pirmi, malinawon sila, malipayon dito sa Garden sa Eden, kay gitagaan sila o katungdanan nga mao ang mag-atiman sa gihimo sa Dios dito sa Garden sa Eden. Mao na siya ang atong unang kahimtang. Nawala ang himaya sa Dios sa tao sa dihang nahulog siya sa sala. Mao lagi. So, ang tao, gibati niya ang kauaw. Kabantay ka, anak, bitong tanawar ko nang sa telebisyon. Ngano man ang mga tao nga makakomit og sala, nga manabon man silang naong sa panahon nga interviewon sila. Tungod kay nabati nila nga guilty sila. Sa dihang ang atong unang ginikanan dito sa tanaman sa Eden, nagpakasala sila, mitago sila, kay nauwaw sila kayo. Unsa may ibot pasabot ana nga wa man punto sila unta gyud gi pakauwawan ang nahitabo. Sila mismo ang mibati silang kagalingon nga ang himaya sa Dios mi kalagyo kanila. So ang presensya sa Ginoo wala na silang kinabuhi sa ato pahigala sa panahon di ay nga makasala kita, ang hulagway sa Dios, ang iyahang pagkabalaan nga atong mabati unta wala na sa atong kinabuhi. Mao na mga higala ang degradation nga nahitabo ba nga mius-us pag-ayo ang tao. Consequence. Ang kinaiya ni us-us kay mao man na ang kinaiya sa pagka-Dios noon, mao man na ang timailahan nga naa ang himaya sa Ginoo kanato sa diha nga ang imong kinaiya Dios noon, sumala kang Kristo Jesus. Sa diha nga ang tao nakasala, wala na ang kinaiya sa pagka-Dios noon. Ang pagkatawhanon o ang pagkamasalaypon, pagkamakasasala, maunay mipuli sa tao. Pero ang akong pangutana, ngano mang naapektuhan man ang kinaiyahan? Nakita raman unta, si Adan raman unta og si Iba ang nakasala, naapil man ang kinaiyahan og kamaot. Bisan na atong leksyon ng diretso din sa paghimo sa tao, sa sumala sa dagway sa Dios, ug nahibaw-an nata karon nga nato karon nga ning sulod pud ang sala. Sa ato pagod, ato kung pamalandungon kun di nato sabton og tun-an ang background ani. Sa sunugdanan gihimo ta sulusama sa dagway sa Ginoo ug uban siyang kinaiyahan ug katuyuan ug kagahom. Perfect. Pero ngano mang diha may sala. Mo nang gusto nako hisgot aning bahina nga sa pagkabutang nato aning yuta kay kini atong leksyon pasantop-santop pabalik-balik man ni diha na di ay diri gihulog daan ang kontrabida nga gikan sa langit nga gihulog nga ingon siya nga unsa ba nang gihulog man kudri nga may laing gitugyanan ang Ginoo diri bantay ka karon kay ako ning biktimahon para diri ni sa ako. Nindot kaya sundon nga panghuna-huna, ma'am. Kay ang unang akusasyon manggod Pastor Asoy sa yawa nga ang kasuguan sa Ginoo dili masunod, lisod sundon. Kay dili na siya maoy unjust ba, walay justice, dili maayo o dili sundon. Mao na nga gibati nila nga wala sila kagawasan. Ang ebanghelyo ni Satanas mga higala ang bali nga napiriso mi magsunod-sunod ta sa sugo nga dili hingpit nga walay kagawasan nga tinuod, pero ang tinuod biya mga higala dunay kagawasan nga gihatag bisan pa taliwala didto sa Garden of Eden, dito sa Garden sa Eden kay ngano man
wala man gitago sa Ginoo ang kahoy. Gipadayag. Unya, wala po niya didi ang yawa nga muadto dito sa kahoy. Buoti pasabot nga naa din ha ang kagawasan. Ay, freedom. Freedom of choice. Kay mao man ay sumpay mag-uban man ang kagawasan ug ang pagkahingpit mga higala. Ug sa diha nga gitugutan diha na nahulog ang pagpakasala tungod kay di man pwede nga kuhaon lagi ng kagawasan sa tao kay mawala man ang perfection, mawala ang gugma ug ang tao ma-reduce into a robot, mahimo siya mga higala nga robot na. Salamat pastor ang hisgot ka og pulong gugma. Nindot na gining pulong nga gugma oy. So, by that reason, human beings was created because of love. And because of that love, pareha sa dagag uli tao nga nagkauyab na ay test of his love. Kadtong kahoy nga gihatag gud tanan ang tanang bunga sa kahoy nga ilang makita ilang kanon. Pero how God will know kung kining iyang gihimo nga tao nga iyang gitugyanan aning butanga tanan, siya ra ba gyud alagaran? Mo nang atong nahibaw-an nga there was a tree of Good and evil. the Knowledge of good and knowledge of good and evil to prove nga ila bag yun ding likayan sumala sa giingon nga ayaw lang mo pagka inyong hatanan 99% kanilang kahuya ayaw din niya kauna kay kamo makaila na sa unsay daotan og dili. Kadto nga kahoy, Kay mao to ang nasa pa, kahoy nga Pastor. mo pahinumdum nila. Oh, di kaysa gayon nga mukaon mo ni ani kamo mamatay. Di mo man gigamit sa Satanas. Gibalin Madili na ka, niya gibali. gamay. Ay, giinan din sa Satanas kay mo man to iyang point nga kinira ang ilang patyanan. Kay di sab ko Tibaw na. ganahan kung ako ang kibali ang yawa, di ko ganahan nga nay mupuli na ko diri. O sa ubos ra gud nako ni sila. Oh, so Mao na. nangita siya paagi, nagdisguise siya nga ingon nga bitin, kay ang bitin atong panahon na di man makasulti apan iyang gisudlan. So Tinuod. that was the great temptation on the part of Eve nga nagpalayo-layo po siya siyang bana didto siya sigigtan o kanang unsa man sa kapati man lagi siya nga naay bitin didto nga giingnan ang si iba nga ayaw mo po diha paduol o pagpundit o pagkaon kay mamatay mo diha sa gayon nga mukaon mo ana. Here comes pod ang devil nga naggiyawaan niya ang bitin gisudlan niya. Sa tanawa ko kaon-kaon ko diri og tinuod na nabatay na ko. Oh. That was the point nga si Eve nagpailalom sa gahom sa Satanas, pinagi sa iyang pagduha-duha sa pulong sa Ginoo. So wala gyud gisuppress ang kagawasan mga higala kundi naa didto ang kagawasan sa panahon nga nakasala si Adan og si Eva. Pero balik ta sa atong gihisgutan kaganina Pastor Asoy katumingon bitaw ka nga ang hulagway sa Ginoo na wala sa diha nga kita nagpakasala, meaning ang estado sa tao na ubos, na bulag, na layo, makabalik baka ang tao sa iyang kaugalingon sa estado nga naa niya sa una, sa wala pa siya makasala. Sa iyang kaugalingon ba, is he capable of going back to his former position? Dili, klaro gyud na nga dili nato kaya og kitara. Wala tay mahimo gyud. Mo na nga ang atong lesson nagapahinumdum kanato kanunay nga mobati unta ta nga atong gikinahanglan yun ang Ginoo sa matag yugto sa atong kinabuhi. Gikinahanglan gyud nato siya kay tanawar gud ang desisyon. Imagine mo bitaw ang desisyon sa pagpakasala sa atong unang ginikanan. Giplastar man gyud sa Ginoo tanan. Pero ila man gyud gihapon tong nahisgot bitaw ta si may agi natong lesson, ilaha man gyapon tong choice. Sila gyud nagpili ato, gitagaan sila sa Ginoo kagawasan. Pero kung kita ra gyud pasagdan, mao ra gihapon, wala gyud tay mahimo kung kita ra magsalig nato. Wala gid tay paglaom pastor kay the fact nga may inclination na daan ta sa pagpakasala. Kay ang resulta sa sala di man kay sila ra ni Adan ug ni Eva sama na iyang mga descendants. Mauna ang atong leksyon mga higala pinaagi sa Biblia naghisgot og pulong nga atonement. Oh, mauni. Kay dili man di ay ta makabalik sa ato ang original nga posisyon mga higala kay ang ato ang estado karon makasasala man ta kung di na wala si Kristo, wala man gid ta kinahanglan day tag atonement. Kaning konsepto sa atonement
Pastor Asoy ug Ma'am Pinky, unsa may kahulugan gid ani? Kanang atonement at one moment. Ha? Ibalik ta sa Ginoo. Nay gusto nako basahon Pastor Gingging kon imo itugot. Ningon diri. God's promise here implies that God would set in motion His plan to draw humanity back to Himself. Okay. Ha? I like that point. Ingon siya diri. Kay gusto ang Ginoo nga ingon siya ibalik niya to draw humanity back to Himself, and thus by shifting the enmity but for Himself to Satan, God would establish an avenue through which He could save humanity while at the same time not violating the principles of divine government. So ang atonement in English, this is known in the original sense of atonement, what God has done and is doing in order to ultimately restore what has been lost in the fall. So, ang atonement di ay pagpabalik, pagpasig-uli sa nawala nga imahe sa Dios. Okay. Ang gihisgutan sa Biblia, mga higala, ang bayad sa sala, kamatayon. Na ay term nga gisulti dinha sa Biblia nga expiate or expiation, mga higala, nga buti pasabot nga imong isatisfy ang legal consequence sa imong aksyon. Ug ang legal nga consequence sa sala, mga higala, mauman ang kamatayon. Imbis nga kita mo oy mamatay, Siya. si Kristo mo'y nagpakamatay, mga higala, nagpalansang sa krus, alang sa tong sala, aron masatisfy ang legal consequence, requirements, mga higala. Kay ang enmity, manggod, naaba ang kasuko sa Ginoo ngadto sa mga makasasala. Maulian lang gid ng kasuko, mga higala, kung dunay, kung masatisfy ang requirement nga mao ang kamatayon. Mao na nga si Kristo mo'y nagpalansang o pinaagi sa iyang kamatayon, mga higala, kitang tanan na pasiguli sa Ginoo. Salamat kaayo, Pastor Asoy ug Ma'am, sa inyo ang pagpadayag nining atonement. Karon, kay mapasiguli naman di ay, anita sa buluhaton sa iglesia, Pastor Asoy ug Ma'am Pinky. Unsaon man nato, unsa may buhaton as a church nga makay-apil ta ning Ministry of Restoration usab. Mabitaw na ang atong iglesia na himong ahensya sa pagtabang sa mga kaigsuonan o parishioners nga ilalom anak nga maong iglesia. So may mga programa sila nga gawa sa pagtudlo sa balaang kasulatan, nagtudlo sa unsaon sa paglikay sa mga butang makadaot sa lawas. Oh. Kaning mga butang nga ginahimo sa iglesia. Dunay mga kalahukan alang sa mga kababayenan. Pagtudlo sa mga kababayenan, unsaon sa pagtahod sa ilang mga kabanahan, unsaon sa pag-atiman sa ilang mga kaanakan, uban sa insaktong paggawi. Oh. Ug ingon man nga dili lang kay one-sided, tanan nga membro sa iglesia dunay mga ahensya sa pagdumala ug mga programa sa pagpalambo niini. Okay. Ang atong lesson, Pastor Gingging, nagapahinumdum ka nato nga kinahanglan kita mosunod sa lakang ni Ginisos. Unsa man but pasabot anang lakang niya. Ang buhat sa kaaway mao gyud ang kadaot, di ba? Pero ang buhat sa Ginoo mao nang gitawag sa in English og abundant life. Gusto sa Ginoo nga ang iglesia mahimong dunay kabahin, makig-partner kita niya aron nga ang pag-restore sa image sa Ginoo physically, mentally, and spiritually, ang iglesia mao na ang iyang role. Mabitaw nga sa atong lesson, Pastor Gingging, sa first part diha, akong mabasa sa introduction nga, ang preaching the gospel di ay, dili lang nagpasabot nga wali. Kundi kanang imong pagtabang sa pag-express nimo sa gugma, kaluoy ngadto sa mga kabos, pagpakaon ngadto sa mga gigutom, pagbisita sa mga nagbalatian, tanan kana mao na ang role sa church. Nga lagi gitawag Nabitaw og holistic. na ako'y nabasa din hiba sa usa ka libro nga gisulat ni Dwight Nelson nga gikot diri sa ato lesson nga nangutana lagi kuno ang kuan kani nangutana siya og nahimo ba na no on the street I saw a small girl doon ay usa ka babae nga natugnawan siya pag-ayo, gitugnaw siya pag-ayo nya wala siya maayong pagkaon. Ang tubag dinhi,
Why did you permit this? Ingon siya nga gimahay niyang Ginoo. Nga naman Ginoo nga gitugtan man nimo ning bata nga way klarong kaon, gitugnaw walay balay, Way walay inahan. kapuy-an, walay inahan. Ang tubag dinhi sa gisulat ni Dwight L. Nelson. Then he replied quite suddenly, I certainly did something about it. Sa usang paagi Ginoo nga gihimo nimo ng pagtabang ka nga bata, ingon siya, I made you. Gihimo ti ka kay imo nang role. Sa ato pa mga kaigsuonan, mga kaigalaan, ang atong role as a church, ingon nga iglesia sa pangutanan ni Pastor Gingging, mao ang pagsunod sa lakang ni Jesus sa pagbuhat og maayo aron nga ma-restore nato ang image sa Ginoo. Ang gigamit ra ba mga higala nga ilustrasyon sa atong leksyon karon kadtong ilustrasyon sa usa ka tawo nga di kalakaw nga gidayungan sa mga kasilinganan gidala ngadto kang Ginoong Hesukristo og nakadawat siya og kaayuhan. Mamping. Unya ang giingon sa Biblia nga sa diha nga nakita ni Ginoong Hesus ang ilang pagtuo sa mga tawo nga gadayong Ug panginahanglan. ug sa panginahanglan giayo niya ang maong tao. Kadtong pagtuo atong mga tawhan nga gadayong mao to ang girepresentahan sa church nga sa iglesia nga maon unta nay buluhaton nga angay nato pagabuhaton. Dayungan ang mga taong galisod ug naginahanglan para mapasiguli. Sa tinuod lang bitaw pastor, ang kining buhat sa Adventism ba, kining sa mga Adventist people. Kanang og ato gyung sabton, ilag gyud gikinabuhian ang Christ method alone. Doon na tayo ginahimo nga medical outreach, doon ay feeding program. Wala ko nag-promote din sa kampuro. Sa akong naobserbahan na nga ginahimo. Unya, prison ministry, dagan kayo nga ministries ang gihimo ang atong iglesia. Pero kining tanan, nag-involve lang sa physical restoration. On the matters of spiritual, mahitabo ni sa pagbalik ni Ginoong Hesus. So may magkasultian ni Pastor. Tinuod na. Abi nimo mga higala, ang gihisgutan diha sa Mateo Kapitulo 25, naghisgot dinha mahitungod gikan pa sa 24 naghisgot man na mahitungod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Pagbalik sa atong Ginoong Hesus dinha sa Kapitulo 25 dunay duha ka grupo sa mga katawhan gitawag na og mga maayo, gitawag og dautan, gitawag og kanding ang mga dautan, gitawag Wala og og sa karnero ang mga matarong ug ang mga dautan naa sa wala ug ang mga maayo matarong Nasto. naa sa tuo. Unya ang issue nga gi-present mga higala simple lagi kayo. Dili tong theological, hard theological issues ang gi-present. Ang giingon lagi sa Ginoo, ako gigutom, inyo kong gipakaon, ako giuhaw, inyo akong gipainom, ako hubo, inyong gisaninaan, ako stranger, inyo akong gi-welcome, ako nagmasakiton, inyo akong gibisitaan o giayo, o ako nabilanggo, inyo akong giduaw. Mauna mga higala niya, mingon siya kung gibuhat ninyo kini sa labing ubos, gibuhat ninyo kini kanako. Mauna mga higala, ang ato aday nga iglesia, dili dili kompetensya alang sa padagkuay og mga building, pagapuhay og mga sanina kung kita manimba, kundi kompetensya ni sa pagbuhat sumala sa binuhatan ni Ginoong Hesukristo. So naalang ko'y ikadugang gamay pasungingging sa ato lesson, kana bang gigamit diri nga term nga persistence. Hinumdum ka atong gigamit nimo nga illustration nga ang masakiton bisag unsa kalisod to nga paagi ila man gyud Nangitag paagi. pangitaan gyud paagi dili mahigalang moingon gid ta nga wala na lang kita mahimo ani kay pobre man ta lisod kay ta di kita katabang. Dili man na pwede higala nga himuon na taw ng rason nga dili ka participate sa buhat tungod kay lisod ka. Ang Ginoo maayo gyud kaayo kay kitang tanan do nagyoy kahigayunan nga makatabang ta sa pinakapaagi bisan sa gamay nga paagi ang Ginoo gyud naghandom nga kitang uta tanan makaapil sa iyang buhat. Higala, daghan kaayong salamat sa inyong pagsunod sa atong programa nga Takna sa Pagtuon. Sa dili pa kita motapos, adunay special musical rendition nga giandam ang Takna sa Pagtuon alang kaninyo. I thought no one cares, no one thinks of me. I feel lonely when
higala, atong tapuson ang ato ang programa pinaagi sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Diyos nga labing balaan, tag-iya sa kaalam nga langitnon, salamat nga ikaw nagapadala sa imuang kaalam ug kahibalo, nganhi ka namo samtang naga-discuss kami niining mga leksyon. Sa una nga leksyon niining quarter, ikaw nagapadayag pinaagi sa imong balang espiritu sa mga butang nga angayan namo nga pagabuhaton aron mapasiguli ang daghan nga katawhan nga naa pa sa pagpakasala. Sa kini kasagrado nga tawag ug buluhaton nga imong gitiyal, o Ginoo mahimo namo kani pinaagi lamang kani. Salamat kay ikaw magapanalangin sa among mga listeners, televiewers karon ug sila usab madungagan sa kaalam ug kahibalo pinaagi sa imong balang espiritu. Kining tanan among pagadawaton pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus na among manluluwas. This song just to let you know how I feel. I feel for you, my Lord. So I sing this song. Listen to my song, song of praise, just for you. So I made this song to let you know how I feel, just for you, my Lord. That's why I sing this song. Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives.